Ang mosunod nga programa binayran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabato na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCN o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa TXK Radio o pakita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang nagatug sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCN uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ramilo Mangalos o mga kauban. Mga kaigsonan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon, amon nasab kamo nga gidapit nining tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi gikan sa pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, na sigasing magadapit kaninyo ngunta sa inyong namutangan na kamo sa Basco Galagsik sa inyong mga panglawas din. May magamit nato sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapagatod ganato sa kaluwasan nga gitulo ni Master kanamo padiyon sa nga among gipanudlo kaninyo o kung doon na may mga basahan nga referensya nga kini gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura mo na lang mainitong pagpangamusta sa tanan ang mga kaigsunan sa nagakalilain karon nga mga dapit labi na usab sa mapataling hugon sa sunod sa PBC Hometown. O garon, magapaila pang kauban pang mga ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Lebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan ug aniya pang kauban nga ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga kaigalaan o mga tigpaminawan? Kini karon ninyo igsuon Brother Mario Arlito Sabit makapagiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi aron sa pagbadayon ng kaigsunan ihatag ko kamusong kauban uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan o kaigsunan kini si Brother Ronnie Rama kamus magapagiguban sa saktak ng tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagbadayon magpaila pa karon uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan kini si Brother Hermogenes Magarayo katambayayong ninihigyo na karon sa paghatod sa mga maturan nga kaninyo ug ninihigyo na kauban pango sa pagka-ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigalaan mga kaigsunan? Sa gapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ramilo Mangalos nga usa nga inyong makauban nining tungura. Live kita mga kaigsunan sa Facebook ug ang ato usab nga programa makita sa YouTube ang inyong pagabuhaton ikiin lang ninyo RPN DXQ mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og mabati usab ninyo nining maong sibihan sa RMN DXDR Dipulog mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launang takna sa kapunon matag adlaw Domingo. Mabati usab nining sibihan sa DX EGFM Radyo Sipa Arasasan Caguait Surigao del Sur alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa buntag. Masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab nining sibihan sa 105.5 B Radio Y Kurat FM sa Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab nining sibihan Radyo Bandera sa Villanueva, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab nining sibihan sa DX Ario Radyo Ultra Cagayan de Oro City, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon adlaw Domingo. Mabati usab nining sibihan Radyo Bandera Iligan City, 100.9 News FM, alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon adlaw Domingo. Mabati usab sa RMN DXPR Pagadian City, alauna ngadto sa launa imidyang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo.
Mabati usab nining sibihan sa DYLA Cebu City alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon matag adlawng Domingo. O ang yadtong gustong magpadangat sa inyong mga pangutana mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Akong gipanimbaya ang igsoon sa pagtuo nga nagtanaw ko na to via Facebook nila ni Brother Nicky Hermias, Miguel Hermias, sa iyong mga igsoon din na sila si Charles, o sa igsoon po sa pagtuo sa naminaw din sa Saudi Arabia si Sister Venus Santoy. Higala nga nagapatalingog din sa Bunawan Siaton sa Negros Oriental, Brother Romeo Di Maula, kang Brother Danny Aing din sa Ormoc City, nagapatalingog sa imong pamilya usab mayong pagpaminaw. O karon sa pag-iskot sa tema, mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Atong nasaad Brad Rone, Brad Macarayo, Brad Rene, Brad Rome, Brad Mario nga ang mga pagtubag nato tungod kay dunay kakulangon sa atong oras mao nga ato pagpadayon sa mga na sulti na nato nga mga pagpamatuod, pero kita nasayod nga kung mugamit kita sa pagpamatuod, siguro nato nga ang atong mga pagpamatuod walay malaway nga mugawas sa atong mga baba. Ang mga dunay mga paglaway dili gina makasulod diha sa Dios, dili makauban niya. Ato sang basahon ang puriban ini Brad Rene nga ang mga alagad sa Dios bawal gyud kung tinuod ta nga alagad sa Dios maglitok tag mga binastos busa ang ato o mga paglaway at ugyong gihanay sumala sa nakabase sa Biblia. Ang mga pagpamatuod nini sumala sa angay natong mabasa sa Pinadig kapitulo 22 bersikulo 27 Brad Rone, akong pagabasahon Brad Rene sumala sa nakasulat sa Biblia, no? Ingon ni ang nakapahayag 22:27 naging 21:27. Apan din hinini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak kundi sila lamang ang mga nahisulat niya sa basahon nga iya sa Kordero sa basahon sa kinabuhi. Klaro nga dinhi kung doon na di ay tay pagabuhaton nga pagtubag, wala ra ba daw pagapasudlon nga mga mahugaw diya sa dapit sa Dios ni nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak kundi sila lamang ang mga nahisulat niya sa basahon nga iya sa Kordero sa basahon sa kinabuhi. Pero susihon sa nato Brad Macarayo, kinsa ba kining Kordero sumala sa nakasulat sa Biblia nga katong mga sakop na daan sa Kordero mao lamang ang makasulod, walay labot niya tong nagdaladala sa Kordero pero daghan ni sila unya walay koneksyon tungod kay naay Biblia diha lang sila nagpa-koneksyon lugar. Kung kinsa ka ng Kordero mao nang atong Ginoong Kristo. Sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29 ug sa pagkasunod nga adlaw yan nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya ug siya mingon, tanawa mao kana ang Kordero sa Dios si Kristo nga nagkuha sa sala sa kalibutan. Busa kung kinsa ang Kordero mao nga atong Ginoong Kristo. Karon kining gisgutan diri nga basahon sa Kordero nga walay pasudlon nga mga mahugaw ni nabatasan sa malaway o sa pagpamakak kundi sila lamang ang naisulat niya sa basahon sa Kordero nga ang Kordero mao di ang atong Ginoong Kristo. Kining mga pagpahinumdom kabahin sa Kordero, kinsa ba ang mubuhat niini sa pagpahinumdom sumala sa Biblia Brad Rene? Ang Espiritu Santo rebelon sumala dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 ang gingon, kini mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ani apa ko ban kaninyo apan ang manalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan
Siya mo ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanang nga akong gikasulti kaninyo. Di matinaw nga kadtong mga pamahayag sa atong Ginoong Kristo nga ang mga sulti na niya na ang mupahinumdom, pag-review niya na, siya mao ang magapahinumdom kaninyo, ang Espiritu Santo, sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Kay sa Biblia gyud, gidili ang pagbuhat sa gitawag og malaway. Sumala sa Biblia ang katistis niya na nga ipaagig kalawayan. Ayon ang dugang prueba sa Biblia, Brad Macarayo, sumala sa pagpamaton ni Apostol Pablo. Sa Efeso 5 versikulo 4, ayaw ninyo gawia ang kalawayan o ang sulting binuang o ang mahilas nga katistis, mga butang kini nga dili angay kun dili hinunua hinuon ninyo ang pagpasalamat. Busa kini pa ang dugang prueba nga dili gyud ipagawi ang matinun-an ni Kristo, wala sila magawi sa kalawayan ni mga mahilas ni katistis nga mga sinultihan. O kini ba, Brad Ronnie, gidawat ba ni sa mga Seventh-day Adventist nga sa ilahang dapit dili gyud angay magbuhat pod lugar og binastos na bungat man na sa ilang mga pagpamahayag. Atong paminawon rin ng pahayag sa Seventh-day Adventist mga kaigsunan. Amo ning gipabati dili pagsama silang pagalingon kundi kumpara namo ang ilang gibuyan gikan silang baba og sa mga nakasulat sa Biblia. Nga naa sa Biblia gidili ang mga pagbuhi o mga paglitok o mga malaway nga pulong. Atong paminawon mga kaigsunan, dinhi ang pahayag sa usa sa membro o tigpamaba sa Seventh-day Adventist Church mga kaigsunan. Ya, atong paminawan inyong atong ipabati inyong paminawan mga kaigsunan. Dito sige na sa langit. Asa na ito mabasa? Pinadayag 21 versikulo 27 niya ang ipahayag sa balang kasulatan. Pinadayag 21 versikulo 27 matod pa din mga kaigalaan nag-ingon din atong basahon. Kung unsa ang ipahayag sa pulong sa Dios dinhi sa balang kasulatan. Pinadayag 21 versikulo 27 nag-ingon. Apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway usa pagpamakak kung dili sila lamang ang nagsulat niya sa basahon na iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Atong ang basahon tingalig sa kordero gitawag kini atong i-review mga mahalamong tigpaminaw, Brad Ronnie, ang atong kahimana no para pagpakita nga mismo sila admitado bagyod pod nga walay pasudlon nga mga mahugaw diha sa mga bahin sa diha sa atubangan sa Dios. Okay, Reb, atong isubli no para maklaro gyud ang pahayag sa maong tigpamaba. sige na sa langit. Asa na ito mabasa? Pinadayag 21 versikulo 27 niya ang ipahayag sa balang kasulatan. Pinadayag 21 versikulo 27 matod pa din mga kaigalaan nag-ingon din atong basahon. Kung unsa ang ipahayag sa pulong sa Dios dinhi sa balang kasulatan. Pinadayag 21 versikulo 27 nag-ingon. Apan niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway usa pagpamakak kung dili sila lamang ang nagsulat niya sa basahon na iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Mga kailangan ang basahon na iya sa kordero gitawag kini basahon sa kinabuhi. Mao kini ang libro nga diin gisulatan sa mga ngalan sa mga tao nga nagmatinud-anon sa pagkalagad ngadto sa Dios. Okay. Ang basahon di ay kuno sa kinabuhi, basahon sa kordero, mao kuno to ang sulatanan sa mga taong nagmatinumanon ngadto sa Dios. Unya ato nabasa sa Biblia ang mapahinumdom nini ang Espiritu Santo mga mahal lamong tigpaminaw. Pero karon ang mga kauban ni Mitchell Bendilio nagsulti dinhi ini nga di gyud ay pagsulti og mga malaway o binastos sumala sa mga pagpamaton o pasado ba ang gi-admitar man nila nga dili daw sila mga pastor, Brad Ronnie. Unya si Mitchell Bendilio laba pag nila kay mao'y pastor. Pero unsay gibuhat ni Mitchell Bendilio pagka makig ato bangay siya sa kuraw-kuraw sa doktrinas PBCM unsay iyang paningil sa atong magtutudlo, Brad Ronnie, nga atong i-remind lang nga
kabalo di ay sila busa nga kabalo di ay itong mga Seventh Day Adventist diri nga dili gyud di ay maglaway mo na nga kung manubag may o doon ay buhaton pagtubag dili na to buhaton ang atong nahibaluan nga atong kalimtan nga di na to i-apply ngadto sa katilingban. Okay, Reverend, atong unahon kuha na tong pahayag sa badista nga si Mitchell Bendilio nga nagpahayag ining sibihan sa DXDR Dipolog mahitungod sa iyang pagtumo-tumo o pagbutang-butang. Then atong isunod tong malaway niya nga pagpahayag kay admitado ra bang kauban nila nga sa badista ang nigamit sa Biblia 21:27 nga gidili gyud ang paggisgot og mga malaway nga mga pagpahayag. Now, dinhi sa iyang pag-atake sa lawas among magtutudlo mga kaigsunan, kini si Mitchell Bendilio, matud pa niya nga kining among magtutudlo, amo daw kini siyang gibulat o amo daw kining giasin. Kining mga bahina sa iyang pagpahayag nini o sa kini ka pagtumutumo. Unahon ta kining pag-ingon niya gibulat namo ang among magtutudlo inyong paminawan. Hello, Brad. Maing gabi. Kuan ba? Kana bang ilang situation ganina, nangilaw ko sa Brad. Kana dito ang Kristo pag baka nga sa langit, mupuli ang manlalaban. Kama Espiritu Santo, manlalaban. Ang pangutana, kanang ilang Espiritu Santo, ito ang misteryo, kalabilang sa pagpanlaban na Brad. Actually, wala na nila ginubog. Inaras ilang templo karon, ilan ang i-preserve. Ilan na ibulan. Atong nadungog nga wala kuno na sa sementeryo amo daw ang gi-preserve ilan ang ibulad. Ato pa nagbuhat siya og motibo ba nga iya-iyarang katarungan unya iyang ipapatuos sa mga tao niya. Yun yan na ba nga klase sa pagkakatauhan ta sa Dios pagka katawanan pud ni nga walay disiplina sa baba ingon ani di ay makig-argumento niya gawas nga gibulad o ibulad daw nato atong magtutudlo bro eh. Matud pa niya, gawas nga gibulad daw namo among magtutudlo, amo po daw kunong giasin. Niya atong paminawan. Aron inyong madunggan nga kini si Bendilio naagyod sa mga pagbuhat sa mga pagtumo-tumo. Imbentog istorya ba nga dili mao? Niya atong paminawan. Matay na na! Wala ko na nakababa na nga ngari kong Mindanao nga buhit pa na! Kailangan kayo di paminawan ng muto. Ang ilang Espiritu Santo sa pagtindog ana nga lugar mo ng giasin. Ang ilang Espiritu Santo sa pagtindog ana nga lugar mo ng giasin. Okay. Gawas nga gibulad, giasinan kay murag isda ba o murag karne nga gikusahos, asinan, ibulad man gina. Ingon niya na ang matang sa klase sa pamulong o magpamahayag, magpamatuod ni Mitchell Bendilio. Gawas ni ini, may gawas pagyod siyang baba, ang mga pagbinastos nga dili angay hisgutan sa usa ka tawo ang makig-argue sumala sa doktrina. Unsay prueba niini brother? Ato gyapon paminawon Reverend ang pahayag o ang gibuhian nining pastor sa Sabadista. Mahitungod sa pagsulti og mga malaway nga pulong. Yeah. Yan Charlito, Eugenio, Charlito. Gionol ka ni Tomas Eugenio gikas abog siyota o resulta ka sa paghilawas. Hilawas. Kita mo na, mga mahal na mong tigpaminaw, kada bang mag-uyat-uyat ba, Charlito, giumol ba ka ni Master sa abog sa yuta ni Tomas Eugenio daw o resulta ka pa sa pag-jer o pakighilawas? Mga mahal na mong tigpaminaw, daghang istorya nga katarungan na mo kung daw ugaling diskontento sila, mo ito bagon, pero dito gyud niya gamit ang iyang mga sinultihan. Pero sa Biblia naman, Brad Mario, naba sa Biblia nga adunay mga tao gitawag og mga bastos sumala sa Biblia, mga anak sa taong buang, mga anak sa taong bastos? Oo, Reverend. Dinhi sa pagpahayag sa hug sa iyang kapitulo 30, sa iyang bersikulo 8, gingon dinhi sa pagpahayag, mga anak sa mga buang sila. Oo, mga anak sa mga taong bastos, gikan sa yuta sila gipanaglatos. O di klaro nga basta di ay mga taong buang sila mga anak kuno sa taong bastos kining gitawag og buang. Pag magisgot brethren ni og buang, hain ba tawgon ang usa ka taong buang unya gitawag og mga bastos sila mga anak sa taong bastos?
Anya Reverend sumala din sa Proverbio Kapitulo 19 versikulo 1 ang ingon, mayo pa ang kabos nga magalakat dia sayang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kanya nga sukwe sayang mga ngabel ug mao'y usa ka buwang. Oh, pag magsukwahi na tas ngabel, may usa ka buang. Unsay tumong namo, unsay unod niini mga mahal namong tigpaminaw nga among gipabati para nga mahibaw-an sa among mga kalaban sa doktrina nga kung kami manubag dili gid mi magbuhat og argumento magtumo-tumo mig sugilanon di kaninyo nga wala ninyo lituka kay dili kami samas ninyo nga kung pananglitan og mga tawo mo sa Dios mao tani inyong atimanon nga dili ay ang pagkalaway nya kamo nahibaw nga di man di makasulod sa langit ang lawaya di klaro na lang si Bendilyo nga dili makasulod ngano man bisan ba sa ilang gitawag og basahon sa ilang manalagna nagbawal ba gyud nga di gidili gyud ang pagsultig mga bastos bisan pagpanulat pa sa mga basahon brad makarayo sumala sa ilang pagtugon sa ilang manalagna nga si Ellen Goldwhite. Kung basihan na tong prinsipyo ni sa ilang manalagna nga si Mrs. White, sa tinod lang pag-istorya, si Bendilyo wag kapasar. Muna giingon, kanya labas Bendilyo, kusog ra ba kayo ni? Minaw man eh. Kusog kaayo ni siya mugamit. Kusog kayo ni siya mugamit sa kanabitang Filipos 4:3 nga iyang dasigon ang mga kaubanan niya nga nagsuportar sa pagpakailap sa mga balita nga siya ay magwawali. Ang ila kuno mangalan nasulat sa basaw sa langit. Pero siya mismo Bendilyo nga nagwali, labaw nang napanas ang ngalan dito sa basahon sa kinabuhi. Nga naman, tungod sa iyang ka bastos. Nabago na, prinsipyo bago na, mismo pas Mrs. White o ang ilang basahon nagtugaan nga ang sama kinaiya ni Mitchell Bendilyo dili angay unta ipabuhat kana pero gisulti ni Mitchell Bendilyo o niya ang ngalan Bendilyo apel ni pagkapanas basaw sa kinabuhi. Nabasahon ko mga panghitabo sa katapusang panahon gisulat ni Mrs. White sa pahinat 75. Dili kita mo gamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag post kog kadiyot. Punggak ang argumentong Bendilyo wa gid motuman ani ngano man giingon nga ang mga Adventista una gipangunahan ni Mrs. White dili mo gamit og bastos nga mga pinulungan, di pud mo gamit og mga pamahayag makapasakit sa atong nabasa. Giingon din dili kini tugutan sa atong mga balasahon. Wa gid ay tugote bisag unsang basahon sa SDA, wa gid tugote nga kanang sinultihan ni Bendilyo mo'y gawion sa iyang pagwali. Unsa dayoy mahitabo ni Bendilyo? Palaon kini sila tanan asaman gikan sa matag sinulat. O tanawa kumusta man Bendilyo ang imong gigamit-gamit Filipos 4:3 kinaham ra ba nimo na matag sugod nimo pangumusta sa imong programa o niya tanawa gani og masulat ba mismo ingalan nimo nga ikaw nagwali dili masulat ngano palaon man kuno panason man kuno sa mga basahon kuno nga gisulat kung ang tao naas pagkabastos og sinultihan o naas pagpanultig makapasakit. Nakita na to nga kanang bastos katumbas nas gingog laway mga malaway. Binastos ba? Nakaron. Arita sa dili binastos nato nga mga pagtubag Brad Ronnie nga nahanay na natong daan tungod kay ang ato manggod nga karong panahon na sa ikatulong hugna na nga panahon kay nabahin man sa tulo ka dagkong panahon. Unang-una sa panahon sa amahan nga mao si Jehovah kon Yahweh o kon sa ikaduhang hugna nga panahon ang atong Ginoong Hesukristo na nakita sa ikatulong hugna nga panahon og may maoy pagpamatuod nga para moabot ang ikatulong hugna nga panahon ang unang hugna nga panahon sa pagpamatuod dili na maipagpadayon bisan pa ang ikaduhang hugna nga pagpamatuod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo pero aduna sila gibuhat nga pagpanagang o kini ang atong basihan karon Brad Ronnie ato lang ipabati kini pero sa mahapsay nga mga pagtubag nga hanay sa nakasulat sa Biblia nga dili kita magtugbang sa ilang mga pagbinastos niining mga nadunggan na nato Brad Ronnie. Okay red. Sa kayo ni muna hanay nga atong mga pagtubag pero ato lang pong ipabati ang mga pag-counter usab sa pagtulunan nga misupak sa atong pahayag mahitungod sa wali nga Hioba nga di nakasulat sa Biblia nga maong pagmantala sa iyang ngalan dili magpadayon. Jeremias 31:31 hangtod 34. Pero ang ubang pagtulunan di mo dawat busa among ipabati ang ilang
supak nini para among ihatag pod ang hanay, matuod nga hanay nga ang pagwali sa ngalan ni Jehova pagmantala dili magpadayon kadtoy mawala. Ni atong paminawan mga kaigsunan ang ilang pahayag kini sakop o tigpamaba sa Sabadista nga inyong mabati dininining maong sibihan. Nya atong patalingogan mga kaigsunan atong paminawan. 89. Matag pa din mayong buntag, Brad, mangutana lang ko. Tinuod ba nga ang ngalan ni Jehova dili na ipawali? Dili na ipaila? Palihog to baga nga akong pangutana. 389 ang last legit. Adjunan? Okay, Adjalan. Siya gisulti diri Adjalan sa malaang kasulatan. Sa Isaias Isaias 56 versikulo 4 ngadto sa 5 Adjalan. Ang atong tubag, American tubag sa usa ka pangutana. Ini kay kini mo ang giingon ni Jehova mahitungod sa mga yunoko nga nagabantay sa akong mga adlaw nga ipapahulaing o nagapili sa mga butang nga nagapahimuot kanako o nagapadayon sa akong tugon. 5. Ngadto kanina ihatag ko sa sunod sa akong balay o sa sunod sa akong mga kuta ang usa ka hundumanan o ang usa ka ngalan nga di pang maayo kay sa mga anak nga lalaki sa mga anak nga babae. Ako hatagan sila og usa ka ngalan nga katapusan nga dili pagawagtangon. So paghatagan og ngalan asalan nga walay katapusan nga dili pagawagtangon. So kining ngalan ni Jehova asalan dili ni pwede siya nga mawala o pagawagtangon kay matupad ngalan nga walay katapusan. Okay, So, atong i-post no, ato ra ding ipadayon. Muning gibasa mga mala namong tigpaminaw nga ngalan kuno ni Jehova kining gihatag ngadto sa sulod sa maong balay ug sa sulod sa kuta ang usa ka handumanan unya na po day ug ang usa ka ngalan nga labi pang maayo kay sa mga anak lalaki sa mga anak ka babae akong hatagan sila sa usa ka ngalan nga walay katapusan nga dili pagawagtangon. Ang ngalan daw ni Jehova. Kung dili pagawagtangon di padayon na nga itudlo. Mao na kay kung di mapadayon pagtudlo di giwagtang pero unsay ilang depensa ato lang ipadayon badron mga mahal mong tigpaminaw. Okay, atong ipadayon. Ano ko gibasa diri sa Jeremias 31 atong tanaw niya sa Jeremias 31 ngadto sa 34 siguro siya. Okay. Ani karon ang mga adlaw moabot nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel o uban sa balay sa Juda. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giagak ko sila gikan sa kamot sa pagula kanila gikan sa yuta sa ito. Nga ang maong tugon ilang ginapas bisan ako mao ang ilang bana nagaingon si Jehova. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel. Tapos itong mga adlaw nagaingon si Jehova, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang mga sulod ng mga bahin sa diha sa ilang kasing-kasing. Kini isulat ko og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawan. Og sila dili nagayod magatudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang isig ka tawo, ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang igsuon sa Panginoon ilhon mo si Jehova kay silang tanan na nagpakailan kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova kay pasayloon ko ang ilang kasalanan o dili nagid hinamnaman ko ang ilang sa. So kini siya asalan isulti ni nga dili pagaylo na ang ngalan ni Jehova ngadtong mga tawo nga nagpakailana. Uno ganito nga itong isulti ka ganina sa balaang kasultanan sa alam na dili ang tinog na pag-ila dili diha sa pinagis paglitok lang sa ngalan, dili diha sa kining pagwali sa ngalan o pagsampit sa ngalan, dili diha sa pagtuman sa sugo sa ngalan. So kung ang mga tao nagtuman sa sugo mo na tinuod ng Panginoon apan bisan pa diri sa mga bersikulo sa lang nga kini siya kung imong tan-awon ang bersikulo 31 aniya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon sa nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel o uban sa
balay sa una. So kini ni ang sunod ang bersikulo gikan sa 31 ngadto sa 34. Kini siya alam dito sa balay sa Huda o sa Israel. Wala ni magisgot nga alang sa tanang kanasuran nga dili iwali dili itudlo ang iyang ngalan asalan. Okay, na salamat Adjudan. So ang mga bersikulo sa Jeremias 31 hangtod 34 nagpasabot nga wala gyud hisguti dihan nga dili pahibalo ipaila ang ngalan niya ba? Karon kinsa gyud nga pinakalig-on gyud nga nagapaila sa ngalan sa amahan nga musiba Adjudan? Aron nga atong suta o atong taga magatin-awan ang mga tanan nato karon. Atong sulad pagbasa ang Juan 17 versikulo 25-26. Okay niya ang 25-26 sa 1 O amon nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo. Apan ako nakaila kanimo o kini sila nakaila nga ikaw mo ang nagpadala kanako. O ang imong ngalan akong gipaila kanila. O kini igipaila ko pa kanila aron ang gugma nga imong ginuhuptan sa imong paghigugma kanako maana ang kanila o ako maana ang kanila. So ang nagpaila sa ngalan asalan sa amahan, ngalan sa amahan walay lain ang atong Ginoong si Kristo. So kung ngayon ta karon nga tama na itong Jeremias 31 hangtod 34 nga dili na igatudlo ang ngalan ni Jehova. Ano nga pag-abot diri sa bagong tugon sa panahon na sa tugon si Kristo, ipaila pa man ni Kristo ang ngalan sa mga asalan. So, Okay, atong nadungog mga malamong tigpaminaw giingon sa ilang pagpamaba no. Nga kung ang Jeremias 31 hangtod 34 nga di ila itudlo ang ngalan ni Jehova. Nga naman nga gipaila man kuno sa atong Ginoong Kristo ang ngalan sa amahan nga mao si Jehova lugar sa 17 25 ngadto 26 atong unahon karon pag anam-anam pagsulbad karon aron atong makita nga ang Biblia nagisgot nga ngadto sa akong balay ihatag ko ang usa ka handumanan. Palug pagbasa Brad Romy ang kahulugan sa handumanan nga ihatag sa mong balay sa Proverbio 10 versikulo 7 ang pagbasa niya na palug pagbasa sa Proverbio. O ingon ni Reverend ang kasulat sa imong gisitar na nga sitas. Ang handumanan sa matarong maoy bulahan, apan ang ngalan sa dautan madunot. Kung mao, pag nagisgot ang Biblia, nga ngadtos kanila, ihatag ko sa sulod sa akong balay, ug sa sulod sa akong mga kuta, ang usa ka handumanan, ug ihatag po niya ang usa ka ngalan nga labi pang maayo kanang ngalan sa anak nga mga lalaki o mga anak nga babae, hatagan sila usa ka ngalan nga walay katapusan nga dili pagawagtangon ug matud pa nila nga Jehova kuno na. Ang atong giuna pagsulbad kadto diyang handumanan nga ihatag sa Biblia, ang handumanan sa matarong may bulahan. Bulahan day ang resulta nga mao'y mahimong handumanan sa matarong nganong bulahan. Ug makatunong ka niining pagpasabuta. Mabulahan ang mga tao nini. Kay ihatag man kana nga handumanan. Ug ang handumanan nga gipasabot sa Biblia mauman ang kabulahanan. Ug mayong timan-an nga sa Biblia ang ngalan nga Jehova kung maunay gipasabot sa Jeremias 31 hangtod 34 nga dili pagawagtangon. Kay ang giingon ra ba diha, dili na itudlo ang iyang ngalan sa tagsa-tagsa kataw sing isigataw. Giingon sa atong kaatba nga ang gipasidan-an kuno niya na ang Israel dili kuno ang daghang mga tao tinuod man na. Natural dili ang tanang tao maoy gipahanungdan niya na pag-istorya ang Israel. Kay wa pa man kita mga tao pero gisugidlan ang Israel nga alang ngalan nga Jehova dili di na magapadayon nganong buot nilang ligwaton nga mapadayon tungod kay si Kristo daw sa 16:25 sa 17:25-26 sa Juan gipaila man kuno na ang ngalan ni Jehova karon atong tan-awon og koneksyon na dito sa Jeremias 31 versikulo 31 hangtod sa 34 admitado sila nga di na itudlo ang ngalan pero ang ila pong gimen diha gipasabot dili kuno na wali
Na ka na dayang magtudlo tas ngalan, di na wali. Na kung di na itudlo, kay di man ka na wali, na unsa mga lana ang matudlo kung di na itudlo. Pero matod pa nila, di lagista ng tao dito ra sa Israel. Sundo nato sa mga nakasulat sa Biblia, kanus aba nagsugod sa pag-ila sa ngalan nga Hihuba, brother na sumala sa Biblia. Anya, Reverend, akong pagbabasahon kinakasulat din sa Genesis, Kapitulo 4, versikulo 25, ngadto sa 26 ang giingon. Sumala sa balaang kasulatan. Og gila pag-usab ni Adam ang iyang asawa og kini nanganak og usa ka anak nga lalaki ug gitawag niya ang iyang ngalan Seth. Kay ang Dios mingon kaniya kay ang Dios mingon siya. Nagatudlo kanako og usa ka kaliwat nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain og kang Seth usab na tawo ang usa ka anak nga lalaki ug gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. Unya ang mga tao na nagsunod sa pagtawag sa ngalan ni Yuba. Na nagsugod. Na nagsugod sa pagtawag. Manibot ipasabot nga kung na nagsunod sila, ang ipasabot din nga kung ilang gisunod, nagsugod sila sa pagtawag sa ngalan ni Yuba. O diya sa pagsugod nilang tawag kang Yuba, sa panahon kang Seth, diya nagsugod usab ang pagsimba nila ni ana nga lana. Unsay priba bradron Dini sa Bibliang Katoliko, Reverend, nga dunay pagtambayayong sa mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia, dunay imprimator, Julio Cardinal Rosales, maura gyapong sita sa Genesis Kapitulo 4, versikulo 25-26. Ingon dinhi. Unya, nakighilawas na usab si Adam sa iyang asawa o si Iba ng anak o lalaki. Si Iba mingon, gihatagan ako sa Dios ug anak ilis kang Abel nga gipatay ni Cain. Busa ginganlan niya ang bata og Seth. Si Seth may anak nga lalaki nga ginganlan niya Enos. Nagsugod niadtong panahon na ang mga tao pagsangpit ug pagsimba sa ngalan sa Ginoo. Di klaro kayo nga dito nagsugod ang ilang pagsampit sa ngalan sa Ginoo ug ang pagsimba sa panahon kang Seth. Tanawa ha? Nakaron. Moni ang ilang gigamit. Unya, sila ang diha unang pagtawag, ang una sa English na sa gitawag man nag first. Sa Merriam-Webster Dictionary unsa nang first, bradron nga din diha nagsugod ang pagsimba nila sa ngalan sa Ginoo o ngalan nga Hihuba. Atong tanawon din sa Merriam-Webster Dictionary, Reverend, ang definition sa word nga first. Dinhi sa first sa adjective gingunag coming before all others in time, order or importance. Gingundayon sa pagpahayag sa ato ng pinulungan, ang sentro sa atong pinulungan gingon na siya nga una coming before all others in time. Sa ato pa nag-una kini siya sa wala pa mo abot ang mga takna. Sa ato pa pag ingog pa mo abot ang mga takna kay na may kasunod, nag-una gid ni origin ang ngalan nga Hihuba o ngalan sa Ginoo, dito sila nagsugod og pagsimba. Unya sa James Mopat, Reverend, giklaro gina nga first gina nga pag-worship dito sa panahon nila ni Seth, ang pag-worship nila sa ngalan ni Hihuba gikamit termino first yun nga pag-worship pa na. Saan ko? Okay, basahon ko din para sa paghatag sa priba. Pagpriba sa laing version sa Biblia kining James Mopat translation, mga mahal nga tigpaminaw sa Genesis chapter 4 verse 25 and 26 kinguna. James Mopat translation, Adam again had intercourse with his wife, who bore a son and called him Seth, saying, God has set up another child for me instead of Abel, whom Cain killed. Seth had also had a son born whom called Enos. He was the first, first to worship the eternal by name. He was the first worship the eternal by name. Siya ang una. Diya nagsugod sa pagsimba niya ng ngalan nga walay katapusan, eternal name, mga mahala mong tigpaminaw. Kay alang ni anang tungura og tapuson. Pero lahi ang gisgutan sa Jeremias, kay adunay pagtapos sa ngalan, sa pagtudlo sa ngalan nga Hihuba, mga malamong tigpaminaw. Unsay bala ang rason nini?
Tungod kay ang Dios magtawag sa iyang panahon na sa tagna nga dili na pinagi sa iyang ngalan nga Hihuba. Unsay prueba ni Brad Mario sumala sa nakasulat sa Biblia? Sumala sa Biblia, Riberen, dinhi sa nakasulat sa Isayas, sa iyang kapitulo 65, versikulo 1, gingon dinhi sa pagpahayag mga kaigsunan. Ako gipangita niadtong wala mangutana may tungod kanako. Ako hikaplagan niadtong wala mangita kanako. Ako niingon tan-awa ako. Tan-awa ako usa ka nasod nga wala pagatawaga tungod sa akong ngalan. Oh, klaro kayo mga mahalamong tigpaminaw nga nagingon ang Dios. Ako gipangita, ako atong i-review. Ako gipangita niya atong wala mangutana mahitod kanako. Iyon ang Dios. Ako hingkaplagan niya atong wala mangita kanako. Ha? Ako gipangita niya atong wala mangutana mahitod kanako. Ako hingkaplagan niya atong wala mangita kanako. Ako miingon, tan-awa ako. Tan-awa ako sa usa ka nasod nga wala pagatawaga tungod sa akong ngalan. Na daw siya sa usa ka nasod nga wala pagatawaga sa mga ngalan. Kung ang ngalan ni Jehova mao na nga mapadayon mo'y gipasabot aning 55 size nga maghatag siya usa ka ngalan nga walay katapusan. Nganong ningon man siya nga nako sa usa ka nasod pero wala na pagatawaga sa mga ngalan. Unsa man? Katong si Seth mao ang pagsugod pagsimba sa pag-ila sa ngalan sa Ginoo sumala sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Kaya niadtong panahon na walay lain nga giwali ang ngalan gyud nga Hihuba. Unsay malig-on niya na nga prueba Brad Romy sumala sa Biblia nga si Hihuba gyud mao ang giwali sumala sa unang panahon. O dinhi Reverend atong pagbasahon sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3. Ilaw ta sa bersikulo 4 nagingon. Ug gihimantala ko ang ngalan ni Jehova. Dakoon ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man. Kaya ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan, siya matarong ug matulid. Oh, di klaro mga malamong tigpaminaw kinsay giwali nga ngalan sentro. Dili si Hesukristo. Dili pud ang Espiritu Santo. Kalakip na ang title name, titulo sa mga ngalan nga bato diha kang Jehova. Ngayon kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man. Kaya ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinwanon ug walay kasalanan siya matarong ug matulid. Mao nga sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 ngadto 34. Ang ngalan nga Jehova dili na itudlo mga mahal namong tigpaminaw sumala sa nakasulat sa Biblia. Now, matinaw na di na itudlo ang iyang ngalan. Kay doon na ngalan ipalusot unya kapuli sa ngalan nga Jehova. Gani unsa pay malig-on nga prueba niya na nga si Jehova giingon og bato sumala sa nakapayag sa Biblia Brad Rone. Hain pang dugang payag si Jehova bato kay gisgutan naman sa Jeremias 31 bersikulo 31 hangtod 34 nga dili na itudlo ang ngalan niyo ba kalakip na ang iyang pagkabato pero ato sa dumdumon ngawas nga si Jehova bato unsa pud siya? Yeah. Gawas nga si Jehova bato mao ni pagprueba nga sa pagmantala giapil ang titulo gitawag pod si Jehova nga kusog na sa katawang Israel. Sa Salmo kapitulo 18 bersikulo 1 ug 2 ingon ini ang atong mabasa. Gihigugma ko ikaw, O Jehova, ikaw ang akong kusog. Si Jehova mao ang akong bato, og akong kuta, og ang akong manluluwas. Diyos ko, akong bato, nga kanimo mudangop ako, taming ko og ang sungay sa akong kaluwasan, ang akong hatas nga turi. Gawas nga si Jehova dugang prueba nga gitawag bato, mamning giapil og pagmantala silang kapanahonan, gitawag po si Jehova og kusog, Reverend, sumala sa pagpahayag. Gawas nga si Jehova kusog matud pa ni David. Kisa pang nagpayag niya na nga propeta Brad Macarayo nga si Jehova maugyod ang ilang kusog nga gigamit sa unang panahon. Si Propeta Isayas, diri ato mabasa sa Isayas kapitulo 12 bersikulo 2. Anya karon ang Dios mao ang akong kaluwasan, ako mosalig ug dili mahadlok kay si Jehova bisan si Jehova mao ang akong kusog ug ang akong alawiton bisag diha lang takutob. Si Propeta Isayas naglitok sab nga si Jehova
kusog. Oh. Di sa ato pa si Hiuba o si David ang pasultihon, si Hiuba mao ang kusog, si Isaias pud may pasultihon, mao ilang kusog. Giyon sa nila tong kusog. Di ilang giwali, pero sa Biblia ba, Brad Rini, katubang pagmantala nila sa kusog nga mao si Hiuba, padayon ba tong kusuga kay matod pa nila ka ng Jeremias 31 hangtod sa 34, dili man kuno buti pasabot anak ka nang di na itudlo ang ngalan, di man kuno nagpasabot nga wali. Unya di pud kuno na nagpasabot nga sa tanang mga tao kay sa balay ra kuno sa Israel ang gisultihan niya na ang atong reputation niya na. Sila gyud ang gisultihan daan na nga di na itudlo ang ngalan niyo ba? Kaya wa pa man tamataw niya na dito gipasidaan na sa una makatawan nga ang ngalan nga Hiuba dili di magpadayon niya kay si Hiuba mo may ilang kusog. Sa Biblia ba katong kusog magpadayon o adunay pagbago? Dili na to magpadayon, Reverend, kung dili adunay pagbago na ng kusog, Reverend. Sumala din sa Isaias Kapitulo 40, versikulo 31, ang giyon, apan kadtong nagahulat kang Hiuba, magabag-o sa ilang kusog, sila manlupad pinagi sa mga pako, ingon sa mga agila, sila manalagan o dili makapuyan, sila manlakaw o dili mga luya. Oh, klaro kayo mga mahal nga kaigsonan, mga tigpaminaw. Apan katong nagahulat kang Hiuba, magabag-o sa ilang kusog. Timan na nato nga si Hiuba mo ilang kusog. Pag magbag-og kusog, unya mo gyapon si Hiuba, nabag-o di na. Huna-huna arago na. Nahayan pang dugang priba nga aduna gipagbag-o niya, pasultihan gyud ang mga tao nini. Niya. Sa 41:1 kay ang gibasa ni Brad Rene, ang Isaias 40 bersikulo 31. Diri naman sa kapitulo 41 bersikulo 1 akong pagabasahon ingon nini. Paghilom kamo sa atubangan ko o mga pulo, og ang mga katawan pabag-uha sa ilang kusog, paduula sila, unya pasultiya sila, managtigom kita sa tingog aron sa paghukom. Unsay gihatag nga pagtugon sa Dios para sa mga katawan, adunay pagpasulti. Paghilom kamo sa tubangan ko o mga pulo ug ang mga katawan pabag-uha sa ilang kusog, gitugon nga ang mga katawan daw pabag-uha sa ilang kusog. Paduula sila unya pasultiya sila, managtigom kita sa tingob aron sa paghukom. Kung ang mga katawan ipagbag-o sa ilang kusog, magtigom din aron sa paghukom. Unsa kining paghukom, Brad Ronnie, nga gitudlo sa Biblia nga mo'y himuon sa katawan sa Diyos aron pahibaluon ang mga katawan nga ipagbag-og kusog ang ilang kusog si Hiuba, ipagbag-og kusog, bag-ong pamatod, dili na di ang kusog nga gamiton nga mo si Hiuba. Ano ang pagpahayag sa pagpakanaog sa paghukom, Reverend, mao kana ang pagkanaog sa hukom sa kamaturan, Pagsultig kamaturan. pagsulti sa kamaturan. Ang priba, Zacarias Kapitulo 8, versikulo 16. Kini mga butanga mao ang inyong pagabuhaton sa tupa, sugo gini. Sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isig katao. Magpakanaog sa paghukom sa kamaturan mao dunay isulti og pagkigdait sulod sa inyong mga ganghaan. tanawa. Pagpakigdait, pagsulti sa kamaturan. Diya sa inyong mga gan, magpakanaog sa paghukom, pagsulti sa kamaturan. Hayang kamaturan. Nga aduna na pagbag-o sa kusog kay Hiuba nagingon, na ako sa kanasod nga wala na pagatawaga sa mga ngalan. Matinaw mga mahal na mong tigpaminaw na say panila. Nga naman nga murag tinuod po tong ilang gisulti. Tungod kay sa 17, 25 o 26 sa Juan atong basahon ni nga. Kung dili na itudlo ang ngalan nyo ba, nga nung si Kristo kuno nagtudlo niya na, bueno, basahon nato ang Juan Kapitulo 17, versikulo 25 ug 26. Niya, gingon, o amahan nga matarong, matod pa ni Kristo, ang kalibutan wala makaila kanimo, apan ako nakaila kanimo, o kini sila nakaila nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Timan na nato, una pa lang pamulong ni Kristo, apan ako nakaila kanimo, ang kalibutan wala makaila kanimo, amahan nga matarong, pero matod pa Kristo ako nakaila kanimo, og kini sila nakaila nga ikaw mao ang nagpadala kanako, og ang imong ngalan akong gipaila kanila, og kini igapaila ko pa kanila aron ang gugma nga imong ginahuptan sa imong pagigugma kanila, maana kanila og ako maana kanila. Ingon din sila conclusion diyon. Og ang imong ngalan akong gipaila kanila, di kung wagtangon kuno ang ngalan ni Hiuba Brad Macarayo,
ba man kuno ipaila sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Iyang pagpaila ka kanang ilang giuna-una nga padayon ang wali nga Hiuba Brad Bakaray kung si Kristo gapon mo'y pasultion o niining bahina kay ang ilang gibasa ang 25-26 man sa kapitulo 17. Dili tao nagpasabot ang atong Ginoong Kristo nga padayon ang walis tong Ginoong Hiuba. Oy, kuno naman gipadayag ang ngalan sa atong Ginoong Hiuba gipaila ngadto sa mga katawhan utos iya mga tinun-an. Ang buot gipasabot nga gipahibalo sila ni Kristo pinaagi sa ngalan sa Amahan nga mao ang nagpadala kaniya. O buti pasabot nga dili masayod ang makatawhan kay basig mahibaw murag si Kristo sa tigmo pas uhong nagingon miturok nga walay binhi itanom dili mabuhi. Agas lang ba niturok bas Kristo? Unya si Kristo ba niturok dili sa kalibutan mga mahal na mong tigpaminaw nga way gigikanan sa mas uhong? Dili ang pagpadayag ni Kristo sa ngalan dili nga iwali niya nga to continue sa about sa preaching sa ngalan ngayon kundi ang pagpaila sa iyang ngalan nini gipahibalo niya ang makatan sa iyang panahon nga ang Amahan mooy nagpadala kaniya buti pasabot nining 17:25-26 sa Juan. Hay nang priba niya na Brad Bakaray sa imong ipamulong. Narag gyapon sa kapitulo nga ilang gibasa 25 man ila 26. Ang istorya na nagsugod na sa bersikulo 6 ang tunot so na sa nakasulat sa 17 sa Juan. Gipadayag ko ang imong ngalan. Naraw, ngadto sa mga tao nga kanako imong gitugyan gikan sa kalibutan. Sa ato pa nga gipadayag ni Kristo ang ngalan ni sa Amahan nga ngadto sa mga tao nga gitugyan sa Amahan dinhi sa kalibutan. Unya ang ila kay wali man na. Tanawon tag gisulti Kristo wali man na. Kini sila mga imo apan gitugyan mo sila kanako ug ilang gibantayan ang imong pulong. Karon nahibalo sila nga ang tanan nga imong gisulti kanako nagagikan kanimo. Ara ang konklusyon. Kay, ang pinakabugat punto, gihatagan ko man sila sa mga sulti nga imong gihatag kanako o ilang gidawat kini o nahibalo sila sa pagkatinuod. O sama na, sa wali, nga ako gikan kanimo og sila nagatuo nga ikaw kay gipaila ni Kristo og ang iyang ngalan ngadto kanila mao ang nagpadala kanako dili day wali kun dili ang pagpaila di ay sa ngalan ni Kristo sa Amahan gipaila niya kanang Hiuba ang Amahan mao kana ang nagpadala kaniya diri sa kalibutan. Muna ang buti pasabot mga mahal namong tigpaminaw di kay napadayon ang wali nga Hiuba ang pagpadag ni Kristo sa ngalan sa Amahan iyang gipadeg nga kanang Amahan nga mo'y nagpadala niya dinhi sa kalibutan dili lain nga Amahan. Ingon say priba Brad Rone nga gipadegi na mao nga lana og matud pas mga 70 Adventist nga sa Step to Christ sa page 123 nga kinanglan ang kasulatan ikumparar sa ubang kasulatan di kumo ilang gisaysay na mao sab atong gibuhat pero di ta magbinastos. Kining kasulatan nga pagkumpara sa ubang kasulatan sa New World Translation Brad Rone tinod ba nga gipadala gyud si Kristo niya nangalan nga ang nagpadala niya mao si Hiuba pero di na mo sentro sa ilang panahon na sa pagwali. Tinod gina, Reverend, o basahon ko dinhi sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 ngadto 21 sa Bibliang Bagong Kalibutang Hubat sa Balang Kasulatan kun New World Translation sa English. Og siya miabot sa Nazaret, si Kristo gipasabot niya din siya na matuto og sumala sa iyang nabatasan sa adlaw igpapahulay siya misulod sa sinagoga og siya mitindog aron sa pagbasa. Busa ang linukot nga basahon sa manalagnang Isayas gitunol kaniya ngadto kang Kristo og iyang gibuksan ang linukot nga basahon og nakaplagan ng dapit di nahisulat kini. 18 ang espiritu ni Hiuba aniya kanako. Tungod pa ni Kristo tungod kay siya nagdihog kanako aron sa pagpahayag sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Siya nagpadala kanako aron sa pagwali sa kagawasan ngadto sa mga binihag og sa kapasig-ulian sa pananaw ngadto sa mga buta aron sa pagpalakat sa mga dinaog-daog uban ang kagawasan aron sa pagwali sa dalawatong tuig ni Hiuba. Niya na gilukot niya ang basahon ni Kristo gitunol kini pagbalik sa tigalagad og siya milingkod og ang mga mata sa tanan nga diha sa sinagoga mituto kaniya. Unya siya si Kristo mingon kanila karong adlaw kining kasulatan nga bag-o lang ninyo nga nadungog natuman na. Nag-ingon si Kristo ang espiritu sa Ginoo anak kanako kay iyaman akong gidiyugan aron sa pagwali sa mga balita. Di gipadala siya, gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan. Diri ang espiritu sa Ginoo sa New World Translation, ang espiritu niyo ba kay siya nagpadala ni Kristo? Si Hiuba.
Pero kung iwali sa tanan nga dapit, Brad Mario, si Jehovah ba ang giwali sa sentro sa panahon sa atong Ginoong Kristo? Si Jesucristo, Brad Reverend, giingon din his pagpahayag sa Kolosas sa iyang kapitulo 1, versikulo 27 ug 28, giingon din his pagpahayag. Gibutan sa Dios ang pagpailangad to kanila sa dako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil, ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo, ang paglaom alang sa himaya. Siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga manghingkod diha kang Kristo. Kumusta man mga mahalamong tigpaminaw, kinsay sentro ilang giwali? Siya, si Kristo, ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao. Si Jehovah ba? Dili, nasangpitan to Jehovah. Si Jehovah ang nagpalanar kanako kay paanhiman ako pagwali, kung di niya sampiton siya ba nga may nagpadala, diin madagi kas Kristo. Mao man na ron, busa iyang gipaila ang ngalan niyo ba, dili kay gipaila nga wala bugtua o wala ikat-op ang ngalan nga Jehovah. Kay kung Sa husto pa ni. pagwali. Kay kung husto pa ni ang pagpaila maong pagwali. Nganong sa tanang dapit dili man ang ngalan ni Jehovah kay gitudloan man sila ni Kristo nga gipaila ang ngalan unya wali man kay gipasabot ana. Mao na unya tanawa ang resulta sa diha nga gipaila na ni Kristo ang ngalan sa amang ngadto kanila. Ug dili pa husto ang paghubad nganong sa tanang dapit ngalan ramang Kristo ang ilang giwali. Unya do na bay balig-ong priba nga gisukod jud nga di sila mulapas, nga di sila magwalig sentro nga Jehovah, di pa sila magwalig sentro nga Espiritu Santo, brethren Reverend, ug ato lang pagbasahon dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 versikulo 13 ngadto sa 14 ang gingon, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kundi sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagabot diha kaninyo, kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipabot diha kaninyo, kay kami mao ang unang nagpakabot diha kaninyo dala ang mayong balita may tungod kang Kristo. Nganong ningon man si Apostol Pablo nga wala mi maglapas sa sukod, unsay sukod? Kristo. Kung nagwali sila sentro nga Jehovah ug Espiritu Santo, di naglapas sila sukod. Nya kita sa ikatulong hugna na nga panahon, brodone. Kay nag-ingon man lagi ang Biblia nga nako sa kanasod nga wala pagatawaga sa mongalan. Kung ngano man nga wala na ta magwali sa ngalan nga Jehovah sa sentro, o wala na punta magwali sa ngalan nga Hesukristo nga sentro, unsay balaang rason? Ano ang balaang rason mga kaigsunan sa kang Jehovah sentro mo gamit ng Jeremias 31:34 sa panahon pod sa kang Kristo nganong wala mi magdala sa ngalan ni Kristo sa among pagsangyaw. Tungod kay kining pagwali sa ngalan ni Kristo, dili kini sa magpadayon kay giexplicar ni Pablo dili pa kahingpitan. Para pagdaginot brad nun mulargot ta sa hiligaynon no. Okay, hiligaynon nga Bibliang Katoliko, Nga may pagtambayayong sa mga protestante katoliko nga eskwela sa Biblia. dili sa unang Korinto kapitulo 13 versikulo 9 ug 10 mga kaigsunan gingon dinhi kay ang aton ihibalo kag ang aton pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pahimpit, pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. So sihon nato unsa gi-explicar ni Pablo katong gingon niya nga pulong sang Dios ilang giwali pero dili pa to hingpit og katoy mawala or magataliwan. Dinhi sa Roma 17 sa maura gyapong Bibliang Katolikong hiligaynon, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mo tong gi-explicar ni Pablo dili hingpit og katoy mawala, nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Mo nang bala ang rason mga mahalamong tigpaminaw nganong wala na diyan yana. Mo nang sa unang Pedro 1:12 nga giingon sa tagna og kanila gipadikan dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nagalagad sila diya sa mga butang nga karon gikapaybalo na kanino pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinalagikan sa langit mga butang anini ang mga manunda na ngadtoy sa pagsud-ong. Munang nanay mga taong magwali sa balita sa Espiritu Santo. Ingon niya na ang among mga pagpamatud sa pasikaranan sa Biblia. Kung doon ay gibuhat na mga pagpanubag, dili pud mi magbinastos oy nga magdana may pagsulti, pagpaningil sa butang nga wala nila isulti. Busa mga malamong tigpaminaw, among gipanghinaut nga nalamdagan kamo sa kamaturan nga niya na di ay kita sa kapanahonan na sa wali nga Espiritu Santo nga walay lain katumanan among magtutulo Master Tomas din ni Senyor. Kung miabot na mga oras, ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas din ni Senyor. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Unyog, sa ngalan sab sa makauban nga mga Evangelista. Kinasab si Brother Hermogenes Magrayo. O kinisab si Brother Mario Chabet. Kinusab si Brother Romira Macamos. Kinisab si Brother Rene Telebrico.
Kaya sa mag-inyong igsoon ni Bangilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami may hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.